Asa naman sa rin bata? Uy, ako man tatong suguon o bitsin o asin kay hapit na rabaning bukal ni ako ang utan unta diri. Wa naman sa dinuod diri nagduduwa naman tato diri ganina lagan yun is MG uy. Ano sa siguro to dagat ay. Kalagot yun yung bata. Uy, sus, lagan kaayo. Di masugo na to diri sa balay. Noon ipagpaso day. Noon. Noon hindi talo kipagpaso day ay. Ang lindot. Kamu di ay. Di mo masok ay. Oh, sige. Uy, MG! Pasok-pasok mo hinuong ka din ha. Uy, ganina na ko nangita din mo. Kawa tayo bitsin o kasi nagutan ko dito. Palitis ako dito ka. Nagpasok oroy ka din ha. Murag ka. Tahor uy. Pauli sa balay. Pauli. Kaya magpalitis bitsin o kasi. Diyos ang mama eh. Kabang nag-practice pasok eh. May lag na pa to akong barkada dito. Aking mahal. Kapriyamig nang. Kapriyamig kulor. Kapriyamig buhok. Ako siguro yung papa o. Itulok sa mama. Ma! Ma! Kita na gina ko sa papa. Papalit ka? Ano? Kita na ko sa papa. Hindi nakita ni mo sa papa ni mo. Ay, ngawa mo kay papa. Adik Giingnan to, di ah. ka. Giingnan ti ka. Imong papa na lumos na sa cook. Anak ka sa akong tudlo. Ay, pasiguan nga na kay papa. Ngawa mo kay papa. Nawa to nga tuon. Wa lagi kay papa. Di ko eh. Ang tuon ay kinsa man gani mo Akong kuhan sa papa. Unsa Akong kuhan sa papa. Uy, ipagpataka di pangangkon. Ay, wa na lagi kay papa lagi. Nayabang man siguro ni siya. O, wa na kay papa. Nalagi dito. Nakita na ko kapriyamig naw. Kapriyamig gawas. O kapriyamig Lingkod buhok. di lingkod. Pagtarong dia ayaw gipagpataka pangangkon diha kay wala kay papa. Nalumos sa cook imong papa. Nawa ko magtuon ha. Ako pariun. Kita day ka. Parehas Kapramig mo na. nong, kapramig kulor. Lasag mig buhok. Pag sure, oy, ay pagkadto dito ka bisig kidnapper na, kidnapon gani ka na mawagtangan sa kung anak nga. Batig na, gwapo di ay gwapa di ay. Wag tun ma. Sige ka, adto ako no. Sorry, mahal. Ako'y nagkamali. Yeah. Ha? Pagtuon kang mama. Mama, Pagtuon kasi na ako mama. Kaya gusto sa makagtan mo. mo ba? Ato, haman nyo nga day. Dito. Basta ya. Agto na ta. Sige, ato nung dokbi. Ma. Muna akong ganyan mo ma. Ginoo ko. Diyan man yung taong ka anong tawahan na. Oy, dili na imong papa, oy, nayabag na ka. Kabati ang nagnaong imo ng papa. Unsa ko yung taong ka, oy, pataka-taka na yung taong kag Uy. tanawang naong anak, tanawang. Pareha ba magnaong anak? Uy, Yads. Imo na yung anak, Yads. Nasamot na gyud. Bayot man gani mong gidala niya imo na ino ng papa. Di dyan, may tabog din dyan nga. Makaanak ko yun sa iga. Parehara taglugo ay na unsa. Ako ginang papa ma. Uy, awa. Kapriyamig na mo. Awa ma. Dili lagi na nimo amahan. Oy, tanawa gud ang naong ano ay mangangkon ka sa naong anak. Naunsa man itaw kang bata ka diin man itaw na nimo napunitan dapit oy. Kaluod. Sige, may tabog din mo. Ako sa nang mga anak ko. Kay Oy, di parehara sa taglugo. sugot in taon nga ikaw may mahimong amahan ani akong anak tanawa sa hitsura ni akong Uy, anak. tanawa na. Murag yun, nawag bitambasakan sad ay. Hoy, ay jud pag ingon anak tambasakan akong anak ng imong naong mo ay murag naong og kanang dugong pahawa di bayuta ka. Pahawa di bayuta ka. Pahawa. Ayaw!